Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Osamis ug akong greetings sa mga Catholic teachers dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Kay karon ang gitawag og Teachers Day sa Catholic dinhi sa Archdiocesan Commission on Education. Sa ato pa ang tibuo karon nga probinsya sa Misamis Occidental din anaa ang mga Catholic schools amo karong gisaulog ang kapistahan sa Catholic teachers nga usually unta Oktubre man Oktubre 4 pero dinhi sa Archdiocese sa Osamis tungod kay piyesta man ni St. Thomas Aquinas ang patron sa mga maestra mao nga among gisaulog karon dinhi sa Archdiocese sa Osamis ang Catholic Teachers Day. Muna pinaagi sa among ACE supervisor nga si Dr. Rosa Lantaka, ingon man usab sa amo nga corporate secretary si Ma'am Ajen Razonable ug dina usab sa mga nagkalilain nga mga eskwelahan gikan sa pangdalaga hangtod sa Bonifacio. Ako nga greetings, happy Teachers Day sa ato nga mga Catholic teachers dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Usbon ko karon gisaulog, wala kami magsaulog. Nagsaulog gyapon tingali pero karon gyud dinhi sa Archdiocese sa Osamis ang Catholic Teachers Day tungod kay karon piyesta man ni Thomas Aquinas ang patron sa mga teachers, Catholic teachers mao nga among gisaulog karon dinhi sa Archdiocese sa Osamis ang Teachers Day. Kini si Thomas Aquinas natawo sa Banggiitan, mga noble family, Aquino family sa Italy sa tuig 1225. Unya siya mi eskwela dito sa Monte Cassino, unya nahimo siya nga usa ka Dominican ug tungod kay siya malantip man og panghuna-huna, daghan jud kaayo ang iyang nahatag nga contribution sa simbahan. Ang classical philosophy mao gyud ang nahatag ni Thomas Aquinas, labi ni gayud ang Quinque Viae, ang 5 ways in order to know God. Unya ang classical philosophy pod nga requirement yun nga kining epistemology, gnoseology, kining uguban pa nga ato yung kanang gikuha sa mga panghuna-huna ni Thomas Aquinas. Nya nataw siya sa tuig 1225, nahimo nga Dominican friar, nya namatay sa tuig 1274. Si Thomas Aquinas ug tungod niini siya mao ang patron sa mga Catholic teachers dinhi sa Archdiocese sa Osamis ug gisaulog karon ang Teachers Day dinhi sa Archdiocese sa Osamis ining adlaw, Biyernes, Enero 28 atol sa kapistahan ni Santo Tomas de Aquino kon St. Thomas Aquinas. Ang ato karong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa Dios sama sa tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang bulukaton adlaw-adlaw, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta mo'y nagpatubo og nagpabunga sa mga tanom. Mo'y muuna ang linghod nga punuan, unya mosunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Ug ginigkahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato sa pagsaysay niini, sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og mutubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kining dagko ug ang mga langgam manugdon ug magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang ubang sambingay nga sama niini. Apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kung ang inyong mga
apan kun ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong Ginoo nga si Hesus anaa atubangan sa katawhan. Ug siya gamantala ga sangyaw bahin sa gingharian sa Dios. Ug ang gingharian sa Dios iyang gipasabot pinaagi sa pamaagi nga masabtan gyud sa katawhan. Labi na gayod ang pagka mag-uuma. Gipakasama ni Jesus ang gingharian sa Dios sa usa ka tawo, sa usa ka mag-uuma nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ipasabot nga ang pulong sa Dios, ang gingharian sa Dios, dili gyud nato kapugngan ang iyang pagdako niini. Mahimo kining dako kung kini isangyaw gayon ngadto sa katawhan. Nya mao gyud kini ang misteryo sa gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios kung dunay usa ka tawo nga moadto sa usa ka lugar, unya iya yung gipuy-an ang pulong sa Ginoo. Bisan siya usara mahibulong ang mga katawhan ug mangutana kaniya nga nganong ingon ka man niini. Ug pinaagi niini siya di ay nakahatag og kalainan tungod kay iya mang napuy-an ang pulong sa Ginoo diin anaa diha ang gingharian sa Dios. Butang yun ipasabot sa itong Ginoo mao nga ang tao nga naghupot sa gingharian sa Dios mao gyoy magdala og kalainan dinha sa katilingban. Kunya tungod kay siya nagdala og kalainan diha sa katilingban, sanglit maayo man ang iyang gihimo, daghan ang muawat, daghan ang musunod, daghan ang muhimo niini ug mao kini ang kahulugan ngano nga mulipang, mudako o mutubo ang liso, ang binhi nga gisabod didto sa uma. Unya sa laktod nga pagkasulti mihimo na usab og lain nga sambingay atong Ginoo. Mingon siya nga ang gingharian sa Dios sama sa usa ka liso sa mustasa, mustard seed. Nakakita jud og mustard seed sa diyang miadto ako sa Holy Land. Ug tinuod yun, gamay yun kaayo nga liso. Apan kung kini itanom og mutubo, mudako kini ug mamahimo kini dako kaayo nga kahoy. Ug mausab kini ang usa ka panig-ingnan sa usa ka simbahan. Ang simbahan sama sa usa ka liso sa mustasa. Sa primero, gamay ra ang muadto. Apan kung ang usa ka tawo nagpuyo gayon sama sa usa ka kinabuhi din anaa ang gingharian sa Dios, mudaghan gayon ang mga tawo. O dinhi sa ebanghelyo mingon, kung itanom kini og mutubo, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko ug ang mga langgam manugdon o magsalad sa landong niini. Akong gipasabot nga ang gingharian sa Dios sama sa usa ka simbahan. Unya tungod kay usaman kini kasimbahan, mudako kini og ang mga langgam mao ang katawhan nga muadto aron mo himo sa ilang pagsimba ngadto sa Ginoo. Unya gipasabot gayon nga ang gingharian sa Dios bisan kung gamay kini apan kung atong puy-an mutubo kini busa ako ta kamong awhagon kamo nga naminaw kanako kung ikaw mituo ni Hesus nga atong Ginuog manluluwas kung ikaw mituo nga dinha sa Eucharistia anaa si Hesus ug imong gikalawat ang atong Ginoo kunya imong napuy-an ang iyang kinaiya ug ang imong lifestyle, ang imong kinaiya sa kinabuhi sa atong Ginoo, sa ato pa di ay nagpuyo gyud di ay ikaw sa gingharian sa Dios. Ug tungod kay imong gipaningkamutan nga mapuy-an gayon kanimo ang gingharian sa Dios, mao nga mutubo mulipang kini busa aghaton ko kamo
bisan kung lisod kaayo ang inyong pagpuyo, ayaw gyud kita, dili gyud kita mubiya sa pangaliya sa tong Ginoo, magampo kita. Haron hatagan kita sa grasya ug pinaagi niini ang katawhan makakita o kita nga gadala sa pulong sa Dios, sila makaingon nga anaa gyud ganato ang Ginoo. Usbon ko, ang gingarian sa Dios kung atong mapuy-an, makatakod kita sa uban, o kung kita makatakod sa uban, sila makaingon nga ato gayong gipuy-an ang pulong sa Ginoo. Ug tungod kay atong gipuy-an ang pulong sa Ginoo, ato pod nga kinabuhi sa atong pagpuyo ang mga kinaiya sa atong Ginoo. Ato kining paningkamutan, ato kini nga paningkamutan nga puy-an. Ang atong ebanghelyo karon gahisgot bahin sa usa ka mag-uuma nga gasabod o binhi ngadto sa iyang uma nga mao daw kini sama daw niini ang gingharian sa Dios nga sa atong pagpuyo sa kinabuhi nga Kristohanon duna gyud kalainan kun kini ato gayud nga subli-sublion sa atong kinabuhi. Ang ikaduha nga pagtulunan nga gihisgutan sa atong Ginoo mao nga dili kita mahadlok bisan unsa ka gamay sa kaayo nga atong gihimo. Sama daw kini sa liso sa mustasa nga kung ato yung puy-an ang gingharian sa Dios, mulipang kini o daghan gayon nga mga katawhan daw langgam nga muanhaon niya sa balay sa Ginoo o mulipang umudago kining mudaghan. Muna nga padayon kita nga atong puy-an ang gingharian sa Dios. Bisan asa ka dapita, anaka sa lisod, anaka sa mga lisod kaayo nga mga lugar where you are the only Catholic, continue to live as a Catholic, but then be friendly and then reach out to your people, reach out to the people, and you will make a difference. And because of that, then you planted the seed of the kingdom of God into the hearts of the people. And in that way, you will become the source of goodness. And they will be converted because you continue to do good in spite of everything. Igsuon, ang mayong balita nga moang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako po day nga dasigon ko kamo nga mutambong kita sa misa kon selebrada sa piyesta dina sa Tabid, piyesta sa parokya ni Santo Niño dina sa Tabid, ugma Enero 29. Ang kura paroko mao si Reverend Father Reynaldo Pernia o akong pasalamat sa ato nga kapitan dinhi sa Tabid si Honorable Canlas. Salamat kayo uban sa iyang asawa ug mga anak. Unya kining posible nga nining adlaw Biyernes mamista gyud ko sa inyo karong gabi kay wa man ko kaana sa birthday sa imong anak tungod sa mga kakulian. Busa ngadto sa mga Canlas family sa atong barangay captain diha sa Tabid. Malipayong piyesta ni Victoria Maratas. Happy Fiesta Victoria. Ing manusab sa akong igagaw dinha sa kabukiran sa parokya ni Santo Niño sa Tabid ninyong tanan. Malipayong piyesta o musinulog kita, musayaw kita, mukaringkining-kinding kita atong pagpakita sa kalipay sa kapistahan sa Santo Niño sa Tabid. Ako gyapon nga padayonon mga Catholic teachers here in the Archdiocesan Commission on Education. Let's celebrate our Teachers' Day. We continue to ask the intercession of Saint Thomas Aquinas in order that our way of teaching will really be the way Jesus wants us to teach to our pupils, to our children, in spite
of everything, maybe the difficulties encountered, but I pray to the Lord that you have the strength to go on reaching out to people and give your best because the Lord is with us. Before I end this reflection, I pray to all Catholic teachers, particularly here in the Archdiocese of Ozamis. Lord, when they are carrying problems because of family problems, Lord, as they go to their classroom, give them the grace that they will be able to carry these problems. And as they teach to the children, to their pupils, enlighten their hearts, enlighten their minds, so that they will be able to communicate what is best for the learning of their pupils. Lord, give our Catholic teachers and all teachers, regardless of faith affiliation, but particularly the Catholic teachers here in Ozamis, the grace that they may have good health, free them from all illnesses. Give them, Lord, the grace so that they can continue to walk in the path of righteousness. Bless them, Lord. Guide them, Lord. Give them, Lord, the light so that they will be carrying your light to all students. And because they carry your light, then they will be able to share this light to our pupils, to our children, to our students. Lord, bless our Catholic teachers. Bless our principals. And I pray, Lord, that the teachers will have the grace to be honest and faithful, and that they will be animated, lively in doing their task as teachers of the Catholic schools. Ang panalangin sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misa-misnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Happy Teachers Day, Catholic schools here in the Archdiocese of Ozamis. Malipayon nga kapistahan ni Santo Tomas de Aquino, St. Thomas Aquinas. Mabuhay ang mga Catholic teachers sa Archdiocese sa Ozamis. Happy Fiesta, mabuhay ang Santo Niño. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Happy Fiesta, Father Ray Pernia. Happy Fiesta, Honorable Canlas, ang atong kapitan din sa Tabid. Ang akong special mention yun nga Happy Fiesta ngadto ni Victoria Maratas o sa ako po nga igagaw sa usa sa mga barangay dinha sa parokya ni Santo Niño sa Tabid.